ginampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa Mahal na Birhen sa Fatima. Pagampo sa adlawng tanan. Pagampo sa atong Birhen Rosario sa Fatima, mga Giyon sa adlawng tanan. O Birhen o Yamot, pinaagi sa Santos ni Rosario, gilumpag mo ang malimbungon, ang hunahuna ug pagtuo sa mga albihenses ni imong giluwas sa katilingbanon nga Kristohanon nga nagaungaw sa kaparutan sa tubangan sa mga taminos o giligon nimo ang pagtuo ug matarong ipahilayo kami sa mga panulay makadaot sa among maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kinasingkasing sa pagdebosyon kanimo sa Santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga butang nga kalibutano na makabuong sa kaputli sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing, himuha nga mopilo-pilo ang espiritu sa pagtuo aron sa ingon ni ana mahimo kaming mga alagad sa Dios ug sa gihapon na magasunod sa kinabuhi ni Hesukristo. Ipakita kanamo o inahan na mahigugmaon ni adtong malumo nga gugma nga gitanyag mo ni adtong talagsaon nga higayon diin ikaw nagpakita ni atong masinugtanon sa mga tao sa Fatima. Kami ang imong mga anak, tanawa sa imong mga mata maluluyon aron kami makaambit sa malig-on na panalipod sa imong inahanon nga kasing-kasing Birhen Santos o Yamot, pinaagi mapanalangin ni among yutang natawhan ug daniha ang among kasing-kasing sa makasala, pinaagi sa ulay nga kasing-kasing himuha kami sinugadahay kanimo sama sa pagdaig usa ka anak nga mabinatio nining nabuhi ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan sa himaya dito sa langit hinaot paunta. Katulong adlaw. Matuod nga kalinaw anaa kang Hesus. Upot nga kasing-kasing ni Maria inahan ni Hesus ug ginahan man usab namo ang nagaampo kami nga pagsalig sa mga saad sa impagsangyad dito sa lungsod sa Fatima. Matuman na unta ang among mga ginikanan kay igsuonan ug kay galaan nihalad sa ilang kinabuhi sa matag sa natad sa paggubatan ug giantos ni atong among mga hinigugma nga ang mabangi sukalisod nga mikaylap sa kalibutan nga nakagubot na sayod kami ang imong mainit ug nga tuyo ug tinguhan namo nga maghari sa kalibutan ang kalinaw sa pagpangumuyo sa putli nga kasing-kasing. Imong kami gisaysayan sa imong tinguha sa imong tugon dito sa lungsod sa Fatima. Pangamuyog pinaagis pagpangadji sa Santos nga Rosario pagbansay niini kada unang Sabado sa kada bulan. Hangyon ikaw namo o Maria kaputli o Yamot na pinaagi sa among mga pag-ampog maayong panigingnan. Tutulan unta ang kalibutan sa dalan sa matuod sa kalinaw sa kalinaw nga ang kalibutan nga iyang kaugalingon dili mahatag og panalangin palalang ngani ang among yutang natawan hangyoon ikaw namo o Birhen nga ulay. Dasiga kami ug ang among mga punuan sa paghagop sa pagsabot o pagsangyaw niadtong mahimayaon nga tugon nga imong gipahayag dito sa lungsod sa Fatima. Ulay sa Fatima, ikaw ang among dalampanan sa tanan namong kalisdanan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang tao nga tungod sa iyang mga sala, giangkon niya ang iyang kapildihan, ug aron kaniya ang tanan mapala, ang iyang daghanan kasalanan, kinahanglan iyang pagabasulan, aron siya sa Dios ug sa Birhen kaluy-an. Inahan nga
mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang tulo ka gagmayng bata mao ay una niyang gipakitaan sa iyang dakong kaluoy ug gitabunan alang sa tanan mga katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghan nga kasamok sa kalibutan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang daruha ka gagmayng bata mao ay imong gikuha pag-una sa kalibutan aron ang ilang kasing-kasing dili hitakdan sa mga kasamok dinhi sa kalibutan ug imong gibuhi si Lucia nga imong alagad aron pagsangyaw sa imong debosyon sa katawhan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Si Sir Lucia imong gihayagan sa imong kaluoy ug katawhan ug aron ang kalibutan makab-ot ang kahusayan ang mga salang dagkutan ilang hinusulat sa pagpangaji sa rosaryo nga gitudloan aron mahimpit ang pagkab-ot ang kahusayan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Anak ko, tan-awa nga akong kasing-kasing nga gilibutan sa mga taong makaliton o pahayagan nga ako mutabang kaniya sa takna sa kamatayon nga mukalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod aron makahupay sa putli ko nga kasing-kasing. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Susama sa mga saad ni Margarita kanang mahigugmaon sa kasing-kasing ni Jesus nga mukalawat sa siyam ka mga unang Biyernes, siyam usab ka bulan magsunod-sunod ug ang ulay sa Fatima mo ay gihangyo ang pagkalawat sa 5 ka Sabado na sunod-sunod. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang gipangayo o gikinahanglan ang usa ka maayong pagkumpisal ug uban sa pagpangaji sa rosaryo na kinuyugan sa pagpamalandong sa misteryo aron madawat ang katawhan nga gisaad ang himpit nga kalinaw ug kahusayan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. O inahan sa Fatima, ilingin ko kanamo ang among matahom nga matag maluluyon ug tabangi kami sa Dios pag-ampo aron ang tanang sala pasayloon ug muhunong na unta ang kasamok aron kaalisdanan na sa kausayan uulay sa Fatima. Ikaw ang dalagpanan sa tanan namo nga mga kalisdanan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Iampo mo kami nga inahan nga santa sa Dios aron kami tako sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. O maluluyon o yamot Maria, numduman mo ang kutob ang kalibutan, makalibutan na wala pahibaloy ang imong gipasagdan nga walay kalipay kadtong naggaampo kanimo. Ni madungog man usab nga kadtong midangat sa dakong kahangos sa imong patubangan, imong gipapahawa og wala hatagi busa paglaom ko sa imong maluluyon ug mahatagon nga kasing-kasing naghapa ako sa imong mga tiil o inahan sa Dios nga dunggon mo unta ang pangakuon nga gipangiyo ko kanimo uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Ang
atong awit sa tumang kalipay. Sa tumang kalipay mag-awit kita. Sa 13 sa Mayo nga Birhen Maria, nanaog sa yuta sa koba diira. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karon daygunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan niya, O Birhen Maria, ang among pagampo karon dunggana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O sa yuta sa langit gisaulog ka, nga putli gihapon gawas sa sala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ove Maria, langit nung gasa, ang bugtong kalinaw sa tagsa-tagsa. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa among paglawong pagtuog gugma, ikaw ang kaligon, O Birhen Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Maayong gabi.